that the pen is mightier than the sword. What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Hay, maayong Huwebes sa tanang mga tapulan nga nangambisyon madato sa mga gidudahan diya Cebu City Hall nga mga kaliwat og ungo ug sa tanang mga kusog mukaon pero di ka maong muluto. Welcome na po diri sa tuang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ang ato ang top 10 list ngano ang Cebu media maoy pinakasagoy sa tibuok Asya. Top 10. Number 10. Dili kinahanglan mascom graduate. Ang importante, kusog lang mo siya. Number 9, ang photographer, reporter, proofreader, usara na kataw, ang driver. Magaling kang kupal ka. Number 8,
dili kas tinta. Kay di man pud kas pangutana sa preskon nila. Number 7. Usahay mo panday, usahay mo luto, but most of the time mo doktor og balita. Yes, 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 yes. Number 6. Mga ngilngig mo kombinar og litra sama sa KBP, naasay NUJP, naasay CIPC, naapoy ACDC. Number 5. Hasta ang iring nga napisat sa karsada himuag headline. Number 4. Dili mo kihol kung ang balita wala sa ilang taripa. Number 3. Bisag walay motor, magsigig pangayog pang gasolina. Number 2. Dili mo dawat og brown envelope, white ragyod. Ug ang ato ang number 1 sa top 10 list ngano ang Cebu Media maoy pinakasagoy sa tibok Asya. Ang Cebu Media muray proud nga malabel. Usa sa labing mahinungdanon nga gasa sa demokrasya mao ang katungod sa tawo nga mupili ug magbuot sa dagan sa iyang kinabuhi. Again, kay demokrasya man ta, katungod sa katawhan nga iyang ilisan ang butang nga wa na niya ganahi. Sama sa kolor sa ilang kurtina, sudan sa ilang lamisa, sabon sa ilang lababo, ug kung naagid siya mas dakong oras, pwede rasad niya nga kalingawan og ilis ang kanang mga lagda nga naa sa ato ang mga batakang balaod sa Pilipinas. Through constitutional reform, statutory amendments, charter change, or constitutional revision. Karon, gibanhaw na sab ang panawagan nga usbon na lagi kuno ang 1987 Philippine Constitution. Question: unsa man ang level of urgency nganong murag ikamatay man gyud aning uban nga naa diha sa gahom nga kung dili mailisdan ang konstitusyon murag gid sila di nakabangon? Ang 1987 Constitution is only 34 years old. Naunsa naman di ay ang Pilipinas human sa 34 katuig or sukad ni adtong 1987. Sa una, ang binangkal murag bata kadak-ah. Karon ang Francis murag puros na lang simento, wa nay harina. Sa una, 20 katuig ang nakalabay, kumpleto na ang atong adlaw kung makahuman tagtanaw sa usa sa matag episode atong Sigot the Wonderful. Kining mga homicidal nga driver sa series bus karon nga naa diasdan, wa pa na sa una. Kung wa ko masayop, di rough riders ra gyud ang mga assassin sa karsada kaniadto. Tagaan ta mo gamayng demografiya. Pag 1935, ang atong populasyon was 15 million. Pag sangko sa 1987, niabot tag 57 million. Karon tuig 2021, estimate nila niabot na ta og 110 million. So to provide suitable jobs for so many people today and in the future will require the help of all the domestic and foreign investors our economy can attract. Ang problema kay ang atong batakang balaod sa 1987 Constitution kay perting OEHA. OE siya tungod kay ang mga naghimo og nagpanday sa atong balaod, dako kaayo sila believe sa Pilipino at that time. Mga industriya sama sa mining, energy, real estate, agriculture, power, transportation, kinahanglan mag-agad sa 60-40 restriction nga majority, if not all, Filipino ownership. So, walay foreigner ang gustong mo-invest sa Pilipinas kay dili kahunat ilang kwarta. Kanang mga foreigner nga nakita ninyo nga gabahis-bahis diasdan,
Dili taw na mga investor, ha? Kung di na mga pedophilia, basin Mormons na nga namaligya og Biblia. In the OECD 2019 ranking of 84 countries, only 3 are more close than the Philippines. Occupied Palestinian territory, Algeria, ug ang Libya. We are the most close economy in the ASEAN region and probably in all of Asia. Proud kaayo ta sa atong pagka-Pilipino. Kanagong gidiscourage sa atong konstitusyon ang foreign ownership when it comes to business and investment. Unya, himan-himan di ay, di pa ganita makaperpekto kung unsaon paghimo og di kalidad nga toothpick. Ang pag-usab sa konstitusyon, permero tong gihatan sa panahon ni Presidente Fidel Ramos. Damgo ni Ramos nga usbon ang presidential form ug himuong parliamentary. Di ko kalimot, ang nagpasiugda ato kay ang grupong pirma or People's Initiative for Reform, Modernization and Action. Signature campaign tong ilaha. Pero wa gyud to kalusot sa Korte Suprema. Ingon ang korte ni Chief Justice Andres Narbasa at the time. Ang inyong paagi para usbon ang batakang balaod, wala mahisubay sa paagi nga gilatid sa balaod nga gusto ninyong usbon. What? Kasabot mo? Muy logic sa korte. Akong usbon, niingon ang korte ditong Ramos. Ang inyong paagi para usbon ang batakang balaod, wala ni subay sa paagi nga gilatid sa maong balaod nga gusto ninyong usbon. Ano ba to? So, pakyas to si Ramos. So, naa na sa ilaing ni atem pag-usab sa konstitusyon pagsud sa administrasyon ni kanhi Presidente Joseph Ejercito Estrada. So, ginganlan sa to nila og Concord or Constitutional Correction for Development. Pero wa gyud sadto kahunat kay imbis mag-ilis na unta tag konstitusyon na unsang pagkaunsa nga si Irap may gilisdan. Ginagawa mo. So gikan ni Irap labang ta ni Gloria Arroyo ug hangtod kang Noynoy Aquino pero karon kang Digong. Basically, ang mga economic provisions lang sa 1987 Constitution ang gusto nilang tandugon. Like anang exploration, development, and utilization of natural resources, alienable lands on public domain, and operation of public entity. But before tamuhunat aning tanan ba? Charter change, constitutional reform, etc., etc., mangutana ko aning mga proponent sama nilang Speaker Alan Velasco, Senator Francis Tolentino, ug labi na gyud ni Senador Bato de la Rosa. Kining konstitusyon nga gusto kay ninyong ilisan, anisay lang ta ba? Inyo ba gid nang nahurot og basa? Unya, panahon naman ron di ay, o oras na ron mga higala nga ting tumar nako sa ako abang lakto bital kay og nahitabo pa nga usa ko ka matutunga gamayng bata, gatas inahan mo ako ang imnon. Pero kay may edad naman ta, lakto bital mo ako ang kitakintakin para mulikay nato sa mga daghang sakit-sakit ro mga panahon na. Mientras tanto, ato sa kunong sayron dito sa newsroom ug unsa nay mga balita nga bit-bit sa atong kauban, unsay mga update ron sa gawas. Di nato langayon atong pasudlon si Super B. Pasok! Mga balitang fake news. Kuwang Miss Basilos. Ano ang depensa sa lawas, batok, mga sakit-sakit.
Uy, diyan na po ng akong idol. O ganun po tayo karoon sa itong mga balitang fake news, lokal. O sa itong mga balitang lokal, Cebu City Councilor Ninyang Babatid ni Hulga nga magdala siya og mediko, albularyo, ug usa ka dusinang pari didto sa City Hall aron payab-an og bindita giingong hideout sa giingon niyang ungo nga naa konektado sa opisina sa mayor. Ingon si Mabatid nga laki ning klase sa ungo iyang pasabot. Kung ang sigbin magtuwad, unya ang agta magtustos, kining ungo sa City Hall kay mangdiktar. Sadyang gipangutana sa mga tigbalita si Mabatid kung makahingan kung kinsa ning mga ungo ang iyang gipasabot nga nagsag diha sa City Hall. Matud pa niya at tumupangutana sa upab. O ganun po sa itong mga balitang nasyonal. Okay, ari na po sa itong mga balitang nasyonal. Pagaw kita. Viagra mao ang bugtong sekreto nga nung niabot og 97 anyos si kanhi Defense Minister ug Senador nga si Juan Ponce Enrile. Si Enrile nga nagsaulog sa iyang ika-97 katuig isip adlaw nga tawhan Pebrero 13, dasig nga naghisgot sa iyang mga personal nga sekreto nga nung niabot siya sa maong pangidaron. Dako ang pagtuon ni Enrile nga dako og natabang ang kada adlaw niyang pagtumar og tabletas nga Viagra. Tungod mao kini ang naghatag niya determinasyon nga muhangop sa bisan unsang hagit sa kinabuhi. Sigon pa sa kanhi senador, ang Viagra mao'y naghatag niya kadasig nga mupasirit sa iyang gugma kutob sa babae nga mudawat sa iyang kwarta. Walay kalipay ang kalibutan kung kutob ka na lang sa pugan. Sigun pa sa text message ni Enrile, diri sa sakop sa mga media. Ug dungag pa niya nga di man tuod tanan nakauyo niya, apan dako gyapon niyang pasalamat sa mga Pilipino nga naka-move on na gikan sa pangabuso nga iyang gipasiugdahan pag martial law. O di natapos ang atong mga balitang fake news, balik ta kang Jason sa studio. Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Gabinugtog nga gibulabog ni Cebu Governor Gwen Garcia ang kining mga racket diha sa mga pribadong ospital nga ilang ingnon nga gipang-COVID ang pasyente bisan negative sa swab test. Ug particularly gipasakaan na sa NBI og kasong kriminal ang pipila kasakop sa PhilHealth nga maoy nakigkumbuya sa mga sindikato diha sa Chungwa. Kay lagi ginegosyo aning mga barabas ang pundos gobyerno nga gigahin unta alang sa tinud-anay gyud nga nangaigo aning kagaw. Taliwa aning kaalingisig sa pagpangilad. Ang akong gikahibudngan
nga sa 7 ka mga kongresista sa lalawigan Sugbo, kapin 50 ka mga mayor sa mga kalunsuran, ug mga leader sa Cebu City, Mandawi ug Lapu-Lapu, ug lakip sa kapin 5,000 ka mga public official diri sa Sugbo, nganong si Gwen Garcia Raman ang nasayod ug maoy ni bulgar aning binuang sa mga ospital ug PhilHealth? Amang ning uban? Siyaro naman sad. Wa gibisan usaan ni nila Ahong Chan, Jonas Cortez, Edgar Labilla, Samsam Gulyas ang buot mo padayag sa ilang kabalaka kasama sa kabalaka nga gipakita sa gobernadora. Atensyon, Governor Gwen! Sa sunod nimo nga preskon ba, suway kunog palanog ning pangutana na kubis imong mga kaalyado? Ignar gud sila ma'am nga, sige pataane. Unya wa na magitay igong oras sa ato ang panagkukabildo karong mga taknaa. Unya kinahanglan sa kumuuli og sayo kay mamantay para bakog silingan. But before anything else, ato gipong awhago ng ato mga kaigalaan nga pwede ra gyud mo nga mo subscribe sa ato ang YouTube channel or pwede sa mong maka-like and share sa ato ang Facebook page or pwede sad mo nga mo search na mo diha sa Spotify o sa iTunes. I-type in lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. O sa tanan nato nga mga artist, nga mga Bisaya. Padayon gyapon mo sa pagpada sa inyong mga trabaho, sa inyong mga tukar, bahan, atong ma-feature sa end portion nining ato ang tulumanon, agi na lang sad ni sa pagsuporta sa tong local music industry, labi na karon kay pandemic, naglisod taon ang ato ang mga artist sa ilahang mga gig, sa ilahang mga racket. So naata dire para nga muabag nila pinagi sa libre nga exposure. Unya wantay kong oras, dagang salamat sa inyong pakigkuyog diri nato. And once again, ay gyud kalimte, halang dun si Bathala labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Na akong gipangutana ako ang mama. Unsa ka akong mahutan ang kalibutan ug taong magparimana. Ingon siya dili ka na mahitabo. Kay ang tanang butang na itang nakalidya para ni Ana. Wa ko kasabot kani ato. Pero karon mauligan tanako. Ang ubang tao gimugna para mag-artista. Ang uban kay gihimo para isabak sa gera. Unya ikaw kay gihimo para kanako. Pero bitaw joke di ni bahin guma. Gusto ra kong magkahibaw ka nga. Ako na kay ulos. Ako ayaw ko atika palabay kag init nga manti.
ka. Ikaw anad mo kanta, anad mo sayaw. Ako ani bugo-bugo ra. Walay nahibaw ang trabaho. Sige ra ko sakit, itsuraray akong ikadali. Basin kinahanglan nimo magbago. Dili kinahanglan nimo magbago. Ang ubang tao gimugna para mag-artista. Ang uban kay gihimo para isabay sa gera. Ikaw kay gihimo para kanako. Pero bitaw sobra, di ni bahin guma. Gusto ra kong magkahibaw ka nga. Ato na kay pulos. Ato na kay pulos. Wa ko kasabot kani ato, pero karon mauning kanta nako. Ang ubang tao kimugna para mag-artista. Ang uban kay gihimo para isabag sa gera. Unya ikaw kay gihimo para kanako. Pero bitaw joke ra, di ni bahin guma. Gusto ra kong magkahibaw ka nga. Gusto ra kong magkahibaw ka nga. Gusto ra kong magkahibaw ka nga. Ato na kay pulos. Pulos.